guys, amo pini guys ang puno san balimbing. Ana to po puno san balimbing yan is damo san bunga. Ari po. Yan. Adaan. Damo si san bunga kag may mga bunga na nag-action na pag hinog. So yun na guys, tilawan naton ang bunga sa nina balimbing. Ang galing, ang galing. Guys, nagkakugtasin sad na bunga san balimbing. So tilawan naton siya. Ade pa niya pungango. Manamit siya guys, matamis. Hindi siya kayo aslum. No? Talagang balimbing na. Kumbaga talaga ang namit siya na balimbing. Yan. What? Magpait na. Nag-aslum na. Hindi totoo yan. So, didi gali guys, naghaligi talaga gali ang istorya na kani mga tao na gintawag na balimbing. Paano masabi? Kaya una, maayo sa imo, naging amigo sa imo, sa panahon na nagkaigawasan krisis, kontra na sa imo. What? Bro, what are you talking about, man? So ngayon guys, salamat na araman naton ang salita na balimbing. Proven na hali sa nina puno. Likayan nyo ang pagiging balimbing para no hurts feeling. Peace!